Alam mo rin, imong sakubag, madami Ada ang ori kabilaran. lata marubok Magpinino na. Malay, magpinino na nila to. Ngayon eh, dili ko guys, dili ko. Huwag na rin eh kay, di ko. Ay guys, mani si Imok. Bata ni nung tiri. Kay imong isda to. Enjo. Mani si Imok. Ari sa miya, ilaman sila. Di kanini, tata. Sa pangpang, di kanini sa ni Aurelia Vlog. Okay sa pa bulan na. Bulanos to na? Bulanos. Kalawa ba? Ay, Ninagas Mix Video! Shout out ko diha sa Tagbilaran, City, Bohol, Philippines! Dias ba nilang Bulanon, nagsugok-sugok sa kahumasan! Ganda! Marilong! Marilong Bulanon isa! Ay, maganda! Vlog! Oh, day vlog. Maganda ra. Makalingaw ni guys, si Maganda guys. I-subscribe mo rin Maganda guys. Hi guys! Maganda dali lang, bye! Makalingaw po ni Siga. Maado ni isang vlog. Ano yung mamangat ko? Wala oy. Ini ay lang mga humay. Ano guys? Maganda! Nga naman. Haba ka maganda? Bahala diha. Gari-gari ka das marilong bulanan. Hey guys, diya ko sila maganda. Ah, tagi ani. Pagi. Ayo. Ali sa maganda. Gani man kaga-vlog no? Da kag takin. TikTok. Hala, lamia sa ilang view eh. Guys. Bilangga. Nasa maganda guys, malingaw ka si Jang Vlog. Paliho ko sa pag-subscribe sa Jang channel. Hi! Oh my God! Hi Philippines! Hi te! Hello. Welcome sa among bahay. Oo, namahal kong isda. Daya ang gasa. Di ka ni Aurel Vlog. Tata ba? Ela ka? Thank you. Di ka na may mga isda dagto daghan ng anak. Mo nang ipang share ning kuan si Jan. Ug sa La Familia Bulanos. Salamat sa La sa... Familia Bulanos. Og si Nina Gals Mix Video ana ante. Daghang salamat. Salamat sa Nabuslut na pagbisita. Ay! Ako nakabulot na. Isa sinang kuan di man makaon. Kinsa? Imong lula. Ah. Hi guys, mauli na me. Pag mo ni si Maganda. Malingaw jud ka sa Jang channel. Hi! Pinagaraan jud ni. Oh my God! How are you to shout out Philippines? Maganda. Maganda! Please subscribe to my YouTube channel, Maganda Official. Mo, oy na pa di official. Yes! Ay, I-support Maganda din po si Official. ate. Ay, ay kahuna na pa day kanahon. Nalimot na ko nimot eh. Kahimamat lamot ko ni. Wa man diha ko ni siguro. Wa mo gawa? Anak mo pa. Oh na des ni dana na. Binag naminggi na. Ligo ka nang inas gamay pa. Kisay ko ni. Mo na silang tatya guys. Ading, imong mama di ara. Kisa man na. Ading di ara imong mama. Ano ba to? Kisa. Ading, nara imong mama, Marihay. Marihay imong bata sa Marihay Dalming. Dara Marihay, imong mama. Nag-deliver mag isda di man si kay Mang Siman makabuhion. Wala mang tagai kay kabuhion. Di, karon dito si manaha day Mang Sigi, gigus ang suki. Dagi iwan ng pa. Bus gagmay pa mo. No, ako kabantay. Matugo na pud mo gawa. Ina. Tuinis una. Kagkagan magtuini di manudlay. La sudlay-sudlay. Ina-vlog ba kay mo? Buhan. Maaduhon lagi gigang buhok. Kato ditang dahil natanda mo dani kung naabas ilan ng uban, amigo ra ba gud nang tuinis gamay pa. Bita mag-uban. Ay na, nalimot na ko. Uwaw laman to day. Nauwaw to. Anak man na sila, magitago. Mamuot di ko na lang Maganda. Yung tanong ko sa vlog. Same.
Wala sinang tatya. Marihay, mang mama. Oh, nanay tawag. Na? Karon, mo ato sa mis puntod. Guys, sarang kahumot. Mawing ni siya, mawing. Mawing. Arong mo ta? Lagi ni sa mukuan Maria. Humot siyang kuan. Ani, Ay, ayo kadughan na kay haning ko naglapok marihay, di ko nagsilupin. Arang kahumot. Kani siya maringga tawag ani? Kanang. Wagi ka kakuha. Di ka nga tawhan lo. Ha? Wagi ka kalimot din Ay, di na kalimot. Di ko kalimot natang tanan na po si marihay. Pagkuwag silupin gamay ken Kinara si be. marihay. Lagi pulihan na ring binali. Ang ini isilong, aron di malaw. O gani na gisilong. Atala di na na Yati malaw. laman nagdaa. Ajaw. Ajaw malaw sayang. Kana ti arang ka nice. Ang apil ang kahana no. Yapi laman Tanga na. naglapok. Hindi ko naglapok. Umok lagi na mabuhi marihay. Magdaghan dito. Latay kalami basim yung lapok ani. Kuani kanang uhot ni nga lata. Na. Uhot ra di ang sekreto. Uhot ra di. Hindi pangkuha marag tae. Alam marihay basig na kay buhaton. Ano dari. Maglampas la amang kuan lagi enta daring luto dari. Ang luto na. Ni sundang pun nebe. Pagkuwag silupin aw di kubagken. Ayaw na ti. Ayaw na kaya mo na lang hawitan. Di lami jig puston. Ah sige, Arong pusta mga na lang. madagdag. Pwede na marihay. ilaman ni. Kana. Hala dili na. Ayaw na kay magamit na ninyong butangan. Dahon na lang maghapit. Dahon na. Te, dahon ra magkarog dahon. Ang sira pud ani wa na di naman ta makakuwag silupin marihay. Bawal na. Lugagi pa nagduta marihay. Kaya ika kuan pun Pwede na. Ajaw na. kanina laman hinuon. Di na. Ajaw. Ayaw na ti kay sayang imuhang. Ada uri na dagang dari na laman na ilibong be. Marihay. Tagdi na laman na. Kuan nag-anam. Di Nag-anam na hinag ka. di Apil na paso guys. Di lagi na. Gipatawan. La. Arang ka fertilizer guys. Lagi Oh dagami sa humay. sige. Mawing ni siya. Aran ni katambaw bawon sa ning in English. Ita po ning di ko kahibaw unsa ning in English man mas blade putaan ni. Mas blade nagmarilong bulanan guys. Ana naman. Nawa eh. Depende na sa ikubag na askuan. Pwede na ni sa Marihay ikuas ikubag. Tanawa guys, nadagit na mawing. Di ah. Maag kaning bakot ko lim. Masa malimot ka. Kani manguharat aning. Oh, kani. Ato rang dali ra ba jud di kayo mo kuan guys. Dali ra kayo mo tubo bisag kuan ra. Imo harang kuanon. Magluka, Oh, magdagat. kani. Ano to kula? Dali ra kayo mo tubo ni. Di larot. Di ari kay Kani siya guys. Ay manog kuan. Gamay ra marihay. Pwede ra ganun. Sadya. Kisok ni na marihay. Kani luto ko la. Aron di malawas. Ay naman dara. Ay na te kanira kay isa. Sus, gino ko. Di, dali ra man gud ni. Ang kaning gusto ko la te kay dali ra ni manubo. Ana. Ang isok. Ti salamat kay te ha. Paniguro na lang ni tisok ani kay ni abot sabay jag malawas ra ni impas. Ade, di na makuan Marihay Ini abot sabay kay wa man kita nem. Ay namura. Namura ka ma. Ano naman ni guys ha? Ngali pa na ba ko? Tanawa ang utana kung nang ilan ning amin na ba ko? Sige ang utana nang bintahan yus. Ning amin na ba ko ni na Marihay. Dahil bintay uno, ada ako. Nakalimot mo kung ning amin ko ni ja. Ay, kabaot. Masa? Tanam tanidaan kay hingalipatin na ba ning mariluhan eh. Paling hingalipatin bitaw ko mariluhan. Ade na matanem na. Kanina. Ani na lang ko na ni padadson. Pwede ra po na Marihay. Ini si Jakay tambuk. Mm. Tambuk kay dagami man eh. Nga ay dagang dagami daning lata. Alam mo rin, imong sa kubag, madami Ada ang ore tagbilaran. lata murbo Magpinino na! Maray! Magpinino na nila to! Ngayon eh, dili ko guys, dili ko. Huwag na rin eh kay, di ko! Ay, kasi nabo. Kinada ko, ay nga na. Ay, tagbilaran.
Ay, basta dili. Dini, di ko. Gadzed, ato gayon. Una, agit sa kubag, magpinino na nila to, ni kagot. Kita, joke ra to guys. Hindi mo ba kung arang marihay? Arang? Huwag nagsapi. Na. Kana. Salamat, Marihay. Ay, mga inaw sa kumarihay, ha? Dari marihay. Pagpag sabon kain. Hindi, ado na. Sabon-sabon. Ako karon pang ang bata ti ko daing araw na mga. Mga mas pasag tiguang. Ay! Hi, guys. Mga namin. Mato pa namin sponsored, guys. Adto. Arang ado pagamay mga dumarihay nundok pagkanang. Ika to ni Marihay, ha? Guys, siksi ko na nina, ha? Baby na. Baby girl. Baby na. Ato na, me. Aduh, kay ko din panahon ka manong. So, hindi ang lang tatas bye-bye. Ay, so. Wala ba to? Kami na Kita ning ami. Ang bugiro. Wala kay labot ngayon. Dali kay friend na, mami. Lisa bunal eh. Sindan siya sa ahang Ay, video. bantu tagarang. Ang puring ami ha ka. Bunaw. Ang luod. Kita luod, ha? Luod ko na talaga ng ilahan. This is my cousin. Ganyan nila. Ning ami ning cousin. Yes. Ikaw man si. Oh. Ikaw mga may na. Ulian na na guys. Ayaw Facebook hilang ta. Mga gasa na Ubi ning. karang. Kaya kanang hilanat COVID na nagaw. Kami na. Mangita pa balik kag laing sakit nga COVID mo ano na. Boy, Buor ba kana? Padaos-os ko sa pawa. Maaari kami na to, guys. Mag-atod ng isda sa isa na magsako. Di magpakita mo ko to pre. Nagkakita ko palwa. Dili mo magpakita ka diho. Dugan na sa ito kay si punto man. Ate na si pare makilig. Ibabasa Ako ra ba ang baklay? Ina, makapit sa Hindi tagpal. ora na ako multi ka mo. Mga takong. Brena naman. Ang tawag mga isda. Kadle, wala ko Guys, ano balang. mga parinti Ako na na ni, balagang guys. day. Mga gagaw ni na Dani. Magkahan. Tanan. Kani sila mga igagaw ni. Kani. Kani, wuwag Oh, nila. igagaw gyapon mi guys. Si Marehay pa. Pero wala kay. Ang ngani mo wa na langit. Hi vlog, welcome to my channel. Si Marihay. Sabi mo to. 11, 10, 14, 15, 54. Just call me my name. Oh, just call me my name. Kani, sandarat ni. Wuwag kani. Yes. Kenja po itanarot. Mga gapo ni sila, mga gapo. Magdrama. Dani pa minamo Kani wuwag ug kani mga gapo. Karangan daw. Ano binili ka po kay Kinsa na yata? Siring ba? Ah, sharing yan. Gako. Oh. Nagkakaon na tawin. Mas sabi sa ako Pero Marihay. ang si mama, Ya sa mo sako. Isa nag-isda. Ano manukan sa ito pagkis? Og munukad. Asa na ta magmulti ka? Di pagawa pa ka asino na. Asa ta mo biyo ta ito nuling? Oh. boy, Layo. ano ba ito ara? Lagyan na na. Amunukad na ta. Ina pagari Ya, kisa may more sa ako. Kami. Ni ay mga pari-pari. Ayaw. Kalap. Sa kapam. Kuan naman na. 10 kilos naman na. Ay kadali kada ay. Biyo. Oh, tama no? Ibaklay na to niya atong i-house to house. Ha? Ini ka. Marelo mo yan no nana ko. Jamay ka, just call me my name. Oh. Atong i-house to house. Aurel. Oo na ang English na mo na sa mo English. Nya mo kuyog ka. Forget minat. Go. Break my name. Makaya na. Kay gamay naman to. Ah, sige. Ano bang apasaanon mo na nga nagoy service? Di bili ng service ani aron nga sure nga makabalik o ari pere. Tanan imo kanan. Asa puntod? Ha? Ibaklay naman kay duoro man ang puntod. Dili na kaigo. Ang di madam Doreng. po. Adoreng. Ang simba ko yung sampan. Yan, bye na ma. Marihan. Hi guys, muadto na pud mi sa puntod. Gikan na mi sa Barcelona. Ay na. Mga tayo, muadto na mi kay udto na pud guys. Tapos sila dagto ang mga isiran. Mara to, daghang salamat. Ug pareho ko sa pag-subscribe sa akong channel. Mari lang Bulanon. Og araw vlog unsa pa to laha pamilya Bulanos ug Nina Girls Mix Video. Ini ni si og ha?
Init.